Mga kamato, ning ari, mayong hapon gila sa duwa ko na yung nag-onboard oh. Sige na. Hi guys! Oh, sige, intro. Kay If gusto. you want taxi, call Okay. ano nang drawing guys sige. Okay. Good afternoon people! Sige. Hi guys! Ano ka number? Pabisit po naman. Hi guys! Welcome to the vlog. Okay. Sige. Zero yan. Yes, so sa akong nga kamato ning may onboard sa akong gali nga duha naman ni kagwapa oh. Yes, may dala ni nga bibi oh, ning birthday sa mga sing bata ya. Bete mga gwapa ba kilala ka mo be? Hi! I'm Leng. Sige. I'm Leng from Antique. Sa Antique ka? Sa Antique kami. Sa din sa Antique. Sa Sibalom. Si Balom. So, pingali ka mo din, dalhin ko ng birthday sa bata mo. Ay, ako na, mataga diri. Dali sa Tansa. Sa City. Sa Bilya okay. kami no. Taga Bilya. Okay. Uya na, okay na, no? Ay, guys! Uya, Sino nga nagsing bata mo? Si Ashley Nicole. Si Ashley. Happy birthday kay Ashley. Happy birthday kay Day. Sige. Okay. Wala, hi guys! Thank you Okay. for watching my vlog. Sige. Yes, so mga kamatoning ano na aquarium kami. Baka pa aquarium ka mo na? Oo, sorry. Aquarium kani mamo kay dito celebrate ang ila birthday sing bata yan si Ashley no? Okay, so sa tao to sa mga pod nyo. Shout out sa Laguna to. Abay po, natunyo kami pagka-uma kami. Basi no, napakita sila bro. Hindi, nung commute kami no. Okay. Sakay kami kanina ka-igo sa Grab. I see. So, duwa ni kaya nakuha din sa kanila ang isa to. Iterja. Diyan ako. Tsamba Yes, naman oh. guys kay vlogger. Yung lang ako ng pati. Sige, sa tao sa inyo. Guys. Okay, sino ka niya ngalan mo? Si Chika. Sige pa kilala ka be? From Montique, sige na. Ako from Okay. Antique. Follow my ganit page mo lang. Facebook. Maton ah. Maton vlog. Maton buhay taxi driver ah. Yes, ay kaya ka pa pakilala ka? Hi guys, I'm Leng. Follow Tama. my Facebook live. Okay. YouTube na ka YouTube na. Ayun Tawag sabi. ka YouTube. Sorry wala ko YouTube. Follow my TikTok account. Okay. Ay, ikaw may may account ka man sa Facebook? Yes, and TikTok. Okay. I see. Shout out sa 5.9 followers. Oh, sige, Guys, sige. nakachamba kami sa kain sa taxi. Guys, may free vlog. Okay. Shout out. Di, kuhan mo mga kuhan Shout out sa... sa mama ko. Ang pinakagwapa. Kaya sila kasunod sila sa aton? Naguna na ito sila. Okay. Sa tao to galing sa inyo nga kuhan ah. Mga upod ah. Shout out sa inyo na. Nabay pa pag-abot na mong tapos na kamo. May mga ibasa lang ka no? Kami na maugas pinggan. Mga ibasa lang ka. Pag-aboto. Paliyog lang, Jake. Hindi yung pasindi ka. Ano yung birthday girl. Okay. Basta hindi lang ka maupan doon. Magto ka ng stigre ah. Yeah. Pa aquarium gali ni kami mga kamaton na. So family ang kanya no. Kwanta no. Yes, so kadua ko na ning vlog sa aquarium. Sa tao sa mga taga-Antique gali. Sa Jose ka mga? Si Mama. Si Balong. Bao naka-vlog ko na sa si Balong. Ano? Sa may do resort dito bla. Ano na ka resort gali sa may Jake lang. wasa after sing town sing si Balong. So may resort na daw mo, hindi bla? Sa DJ Cloud. Wala na ko kakuan sing resort to. Basta naka-vlog ko to nga nakadulong ko to sa ano na si Balong. Si Balong Kumbilison. Si Balo. Si Balong no? Oo, daw si Balong do Ay, mo. ito siya vlog rin. Sige. Hi guys. Ay. Ang imo naman sa dinagyan ko. Hi guys. Sige. Ang bala. Okay. Vlog. Yes, so bilala edad si Aslena. 4 years. 4 years old. Yes, so. Para sa unahan. Apat ko Okay. na. 4 years old ka na day. What's your Okay. name? Happy birthday. What's your name? Sige. What's your name mo na yun? Ay, ito yun. Ang birthday girl. Ayan na. Hindi ka magtatayo, hindi ka karoon tinawag kay Kuha. Bike. Nag-birthday sa eskwelahan. Kapon. Naka-celebrate naman sa Eskwelahan. Tayo request. Ay, din sa eskwela. Sa Kalaparan.
Kalaparan sa Bilya. Yes, okay sa Bilya mga mukha puli, no? Mama. Ate nga nakabantay ka mo to sa ako na, nag-drop ka mo, nanawag ka mo sa jeep. Kaya bako magsakay kami jeep, traffic. Ay, Tapos ano sakto na kayo, basi kung mangugas na gimang gamuro pinggan. Dito magi sa sulod daw, para nga daw tawayo. Okay. Cheng. So, medyo lapit-lapit na gimang kami kamaton sa, ano niya, aquarium. Layo na sa plaza, no? Hindi man, walking distance man. Pero ano na lang talaga, kulang na lang kayo, no? Actually, dugay naman ang aquarium. Pero wala nagsikat? Or wala nag-boom? Ay, ito magkukulo na batian mo? Abot ko ka lang kakakwanda. Actually, dugay na gid man lang ang aquarium. Mga years na? Si, napaw? So, siguro more 5 years na. Oo, makita mo na karon. Do makita tagi ng traffic ko. Yes, so Okay guys, ay na kami sa exciting part sa traffic. okay. Shout out sa mga friend ko dyan sa Simalom. Sige, sige. I'm the Philippines of the City of Love. Nasikat kagapon ang sa City of Love. Lan, tama na sikat ng Oh, na viral to. ang viral to na. Oo. Amo na kabungga City of Love, wala pili. Yes, oo mo na yan. Sakto na yan kay City of Love ang nilo mo. Oo. Bisan din nga tigiran. Bisan din nga tigiran, piti ta. Ay, pili. Katapuan, lagi rin katapuan, di mo? Di okay na to yung kanila, kaya biskan wala na yung mga muna sila. Importante, open na, bala ka na maglantaw ah. Buhay. Okay. Hindi ko nyo po sumakit. Pwede mo ko mabidyoan. Ay, ate, so. Mas yan, di ba to? Pero na, dito sila sa school, good man. I don't know. Hindi na school sila na. So, delikado to kung ni kuan mong duwa ka bata to. Kaya doon ano po private, mag-2 years. Ay, si mga private school pa sila. Nabatihan ko lang to, pero wala ko ka konting detalye, kit nga kung diin sila galis sila. Sa din sila nga esplanade man, yung Esplanade? 11, 7. 1 or 2. Sa din nga esplanade ng 1 and 2. Tamulo yata? Tamulo. Mulo. Then, At kaya daw, kuhan gid ba na damo na mangroves. Oh, medyo Ako na liga na sikat na. pwede ka na ka pegadigadid man. Liga mo na sikat mo na darap na. Oh, nakagi ko da vlogan vlog ko da sa ano esplanade na. Okay man, daw nami man kay piak mga mangroves. Pwede ka to kapag ngalihit sa igad, munang natabo. Yes. Di ko ita kapag nag-trap mo nila basta. Yes. Grabe ang inyong kagaran nga leader sa City of Love, guys. Sa Talagang- City of Love, isa hindi ka kilala, tago ka nila langga, hindi ka Oo. makadto. Yes, so basta ilongga gwapa ko no mo. Di ba? Sa City of Smile, sa wala kwarta, smile mo niya po, di mo ko rin. Pero ang city, smile sa din, yung city smile pa. Bacolod. Sa wala kwarta ka lang pag smile, hindi mo ko Di, rin. so, kinapalaman to sa Bacolod ang kuhan, sa Negros ang kwarta. Ay na, ay guys, Why ano nag- sa kami, wala- alin sa Bacolod, Ay, si, why na ginapala ang kwarta sa Bacolod? ginapala. Sige pa Japan, basta ko nang pala, kin kwarta na. Ano pa? Oh, shout out na sa mayor naman yung pinakagwapo. Yes. Ay, sa Bacolod, kaya gatiner? Oh. Ay, si, nakablog ko na sa taga Monte, Villamonte. Asa, bili naman. Oo. Taga on board din sa ako na vlog. Ay, tabok mo Yeah. din gili. Oo. Wala ko luto, bus na. Shout out ka na si Mama Mari, sige pa Japon si Maton sa pag-vlog ah. Shout out si mo. Okay. Ngayong hapon, abe. Oo, hapon pagli ni. Before 6 o'clock pagli mga kamaton na. Nang traffic. Ari di kami nag-tiner subong no, nag-ulat sing ari na, go na. Pagliko ta medyo lapit naman lang niya. Hey guys! Okay. Be. Palapad Sige. doon yung pangineng dalan. Okay. Yeah, just Alam mo na. Hindi na to niya sa ano, tuwing tumanduriya. Okay, para festive. araw na ta. Okay, para festive. Araw na ta na yung area yan. Yes. So, siya, lumay para daw makita nga ito nga Beauty. kapabuan. Be, Oo, papa ko na. kita ka be? Papa ko na.
Bye mga kalo, para makilala ka. Hindi ko yun, okay po. Okay. Sige, shout out sa mga upod mo, nga rinata sa aquarium mo. Malapit na kami. Hugasan na kami yung plato nito dyan. Ang lain na kung nauna ka mo nang order gali sila, kung bayad sila. Para sa magulang niya. Nauna ako okay. magulang siya nag-order. Okay. Yes, aquarium na kami mga kamato na. 2 hours so. Aras lang. Happy birthday na lang sa anak mo ha. Thank you guys sa Pabuhay Taxi Driver dyan. Guys, subscribes and follow your page. Yes, so imo i-promote mo yung mga page siya. Oo. Wala akong page. Away. Shout out sa talang followers ko dyan. Okay. So guys, Yes. sa mga bangang sa vlog ko guys, mga nasa comment section ng link. So mga kapuboy dyan. Yes, so ari na kami di sa tawag na aquarium. Yes. So sige na guys. Shout out, shout out. Oh, shout Bye. out guys. Bye. Check out subscribers. Be pasiga. Sugan mo. Ato. Na, be. Diwat kita di tao no. Shout out guys. Be. Diwat sandali. Na, ugnas lagi Ano na. yun? Ara na sa. Sige. Thank you. Thank you na. Yes. Hi guys. Bye. Yes. So, are, ano kami sa tawag nga aquarium Kamaton. Are. Yes. So, happy birthday na lang sa guys din nga bata ni Mama. Thank you mga Kamaton ha. Salamat kag sa mayong hapon Kamaton. So, bago lang sila ka pa na, galing mga Kamaton sa aquarium ha. Thank you ma'am sa inyo ha. Kay gusto ko rin ni ma'am galing ay vlog galing sila Kamaton kay birthday galing sing bata yang si Aslia 4 years old mga Kamaton ha. So, happy birthday sa bata mo galing Mama. Happy birthday sa inyo. Kaya shout out sa imo nga mga pamilya na nga nagagapas sa aquarium mga Kamaton ha. So, salamat sa tanan sa pagpa-vlog mo. Ang oras Kamaton ko ano, mga 6 o'clock na sing gabi Kamaton ha. So, salamat sa inyo tanan kag happy birthday kay Ashley. Salamat kag thank you Kamaton. Shout out.